nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan mga amigo, mga kapatid, labi na gayud sa mga naminaw ug nagsunod kanunay sa atong programang puno sa pagtulunan ug impormasyong panglawas, kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Ug una natutukion ang mga gulay, prutas ug uban pang mga halamang gamot nga nagikan sa kinaiyahan nga dunay dalang benepisyong kaayuhan para sa atong kalawasan. Alang sa inyong kasayuran, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga nagahatag og dugang nutrients, mga importanteng bitamina ug minerales ug fibers sa atong lawas. Magatabang usab aron malikayan ang mga grabe ug kumon nga mga sakit sama sa diabetes, hypertension, cancer, rheumatism, arthritis, memory loss, insomnia, cardiovascular diseases, respiratory tract infection, bronchitis, pneumonia, asthma, kalintura gumikan sa dengue o malaria, flu, ubo ug sipon, kidney ug lung problems nga sagad resulta sa mga dili maayong ginakaon, kulang sa nutrients, malnutrition, stress, kulang og tulog, way ehersisyo ug unhealthy lifestyle. Atong hisgutan karon mao ang gulay nga moringa, kun malunggay, nga usa sa mga sangkap nga anaa sa atong EXL Makabuhay Plus capsule. Nasayod ba mo nga ang dahon sa kamunggay, malunggay o moringa mamahimong kakuhaan nato og daghang gikinahanglang nutrisyon, bitamina ug minerales sa atong lawas? Yes, ang moringa leaves abunda sa vitamin A, C, B1, thiamine, B2, riboflavin, B3, niacin, B6 ug folate. Duna usab kini magnesium, iron, calcium, phosphorus ug zinc. Ana usab kini amino acids nga building blocks of proteins. Din 18 gyud ka klase sa amino acids ang anaa sa malunggay ug kada usa niini dunay mahinungdanong kontribusyon sa atong kaayuhan ug kahimsog. O gabi ninyo mga amigo, ang malunggay anti-inflammatory, antioxidant, makapaubos sa blood sugar levels, makapaubos sa cholesterol, makaprotektar sa atong atay ug maga, maprotektahan usab kita batok sa arsenic toxicity, maayo alang sa digestive disorders, makapalig-on sa atong kabukugan, antiseptic, makatabang sa mga nagpasusong inahan, makatabang sa imong weight management, maayo alang sa pambanit ug sa atong buhok, maayo usab kini alang sa nervous system ug alang sa detoxification. Sa atong pagbalik, sayron ta ug unsa ang sakit o balatian nga mamahimong mahatagan og kaayuhan sa moringa o malunggay, kauban ang EXL Makabuhay Plus capsule. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Pabata na ng pabata at dumarami na ang natatamaan ng high blood, diabetes at sakit sa puso. Kamakabuhay, payo ni Ate Ann, huwag mong antayin na tamaan ka rin. Sa tulong ng proper diet, exercise at pag-inom ng EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1, siguradong optimum health makakamtan. Malayo ka pa sa mga sakit. Gawa ito sa mga natural na sangkap na siguradong maaasahan at epektibo. Tahakin ang mas magandang bukas kasama ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Gaano man kahirap ang pinagdadaanan mo ngayon, laban lang. Go lang. Go for health. Go for life. With EXL. Isang paalala mula kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay. Back sa ito ang panag-uban dinhi sa atong programang naghatod kaninyog dugang kahibalog impormasyon kaayuhan bahin sa atong maayong panlawas. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Capsule, ang preventive, immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga nagahatag og dugang nutrients, mga importanteng bitamina ug minerales ug fibers sa atong lawas. Padayon ta friends, ang moringa leaves o dahon sa kalumunggay dunay antioxidative properties ug moprotektar bahin sa mga makadaot nga epekto sa free radicals nga naa sa atong palibot nga mao'y usa sa hinungdan nga daghanang chronic diseases sama sa type 2 diabetes,
heart problems ug Alzheimer's. Usa sa atong hisgutan dinhi mao ang heart problems. Unsa may mga makapasakit sa atong dughan? Break up ba? Usa ra siguro na nga makapahuot sa kasing-kasing. Sige, ato daw subayon be. Ang heart disease gihulagway nga range sa kondisyon nga nakaapekto sa imong kasing-kasing. Ug pipila niini mao ang blood vessel disease sama sa coronary artery disease, heart rhythm problems, congenital heart defects, heart valve disease, disease of the heart muscle, heart infection. Giingon nga ang daghang klase sa sakit sa kasing-kasing mamahimong malikayan o maalibyuhan pinaagi sa healthy lifestyle choices. Pipila ka mga sintomas kung adunay heart disease sa imong blood vessels? Yara, ang pagtabok sa fatty plaques diha sa imong kaugatan makaapekto sa imong blood vessels ug kasing-kasing. Ang pagtabok sa plaque hinungdan sa pagpamaga o mababagan ang blood vessels nga moresulta sa heart attack, paghuot sa dughan o stroke. Ang coronary artery disease symptoms mamahimong lahi alang sa mga lalaki ug babae. Sa mga lalaki, sagad mobati og paghuot sa dughan. Ang mga babae dunay laing mga timailhan ug sintomas inubanan sa di masabtang gibati diha sa imong dughan sama sa paglisod ginhawa, malipong o grabing kakapoy. Ang ubang signs and symptoms niini naglakip sa pagpanakit ug paghuot sa dughan nga dili masabtan, maglisod sa pagginhawa o hapuon ka, sakit, binhod ug way kusog, bugnaw ang tiil ug bukton kung ang blood vessels diha sa mga parte sa lawas ni hubag, panakit sa liog, panga, ubol-ubol, kuto-kuto sa likod. Base sa pakisusi, dili mahibaluan kung naa kay coronary artery disease hangtod nga masinati nimo ang pag-atake sa kasing-kasing. Dili masabtang gibati diha sa dughan, stroke o heart failure. Mao nga kinahanglang mag-amping ug magmatngon sa cardiovascular symptoms. Ang sakit sa kasing-kasing daling maalibyuhan kung sayong mahibaluan. So aron makalikay niini nga sakit, ayaw baliwalaa ang kamahinungdanon sa mga gulay, prutas ug lamang gamot nga naalamang sa imong palibot. Kay kini makatabang aron mabatunan ang maayo, himsog nga panlawas nga layo pa sa sakit. Sama na lamang sa dahon sa kamunggay nga abunda sa vitamin C ug beta-carotene nga mao'y mubatok sa mga free radicals. Ug mas nindot na karon kay duna usay usa ka kapsula nga dunay sangkap nga moringa ug laing 16 ka mga herbal ingredients giusa aron mutabang aron kita makabaton og maayong panlawas nga layo sa sakit. Kini mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ayaw na pagdugay-dugay, tumar og EXL Makabuhay Plus Capsule. Usa o duha ka kapsula adlaw-adlaw, una mo kaon. Ug mas labing maayo kung ubanan sa healthy lifestyle, kaon og prutas o gulay. Labaw sa tanan, salig og tuo sa atong Dios. Ang EXL Makabuhay Capsule halal certified and FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran ug mga pangutana, pwedeng tawagan ang numerong 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Og syempre migambigo, una ta magbulag-bulag, usa ka bulawanong pulong alang sa tanan. Kinutlo gikan sa Salmo Kapitulo 37, versikulo 4. Ipahimuot usab ang imong kaugalingon diha sa Ginoo, ug siya mohatag kanimo sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Hinumdumi, dili makumpleto ang atuang adlaw ug atong kinabuhi kun wala ang Dios sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon na usab mga higala, mag-uban gihapon ta kanunay aron maghisgot og mga kaayuhan para sa atong panlawas. Ako ang inyong Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan ug impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik,
makabuhay. Radyo natin. Good news sa atong mga